Ania La Ketdin. Dinak man arakupan ta nagpudot. Anya La Ketdin. Mailiwak nga rod ken kang bakit? Awang pa'y oras mo kanyak. Kat, anya ngay nga road kat agtrab-trabaho akmet. Apay ngay siyak. At damot trabaho. Nga may pakayan kalat damot iti oras. Unay kan bakit? Nagadulakit din nga ibagbagam. Maturog takit din. Tamasapa akmanin amapan iti trabaho inton bigat. Mala, maturog ta nga rod. Arakupan ka. Bayat ti pa naturog ta. Hay! Dinak arakupan ta nagpudot kunak lang rodan. Alam day tapungan. Taisot ti arakupan. Anya La Ketdin. Makapasurog. Nagsapa mat arimuar ni Brenda. Unanan, taado ka no ti aramidin na. Di trabaho na ita. Madlaw ko kat kanawin abi si jay asawang. Masapa arumwar sa maladaw asumangpat. Hun nga rod nanang. Sa bali ti madlaw ko iti asawam agpapaaram samag. Unay kayo nanang. Tila madmatlaw yaw. Anya laki di. Ay saus, sa anak nga agang angaw anak ko. Kat no kasta unay ti arjod ti asawam. Nakakitkiting ti bado na. Nag-post call pa ti make-up na. Kasta unay ti panagpabanglo na. Kat saan mo't asigod akas jay. Ay, anya La Ketdin. Gagangay na ata agtrab-trabaho ket nga rod nanang. Madimot ano na ang dod ama pa nagtrabaho. Ay naanak ko. Sa anak anay anak idi kalman. Amok na kita tigtig na iti babae no agpapaaram. Anya La Ketdin. Saan mo't siguro nanang? Apay ko mga agpaaram. Kat addaak mo't nga asawa na. Narabyan ka manin bakit? Pastor ka nakman pa eh. Mala, ingag pilisan tamangan. Nakaluto akon. Inuray ka lahat. Tagidan tamangan bakit? Nanganakon. Ala, tayo nakagpilis na nabanugak. Kaya't kunta ginana. Oo na yung tasawak. Kas taong niya bang luna. Nagkalas nga rakupan diyo. at talaki nga rin na mailiwak. Kasla mo nagbali magpaiso di asawa. Mamangan mo, banog na la siguro. Nalaki di mo ito na yan. Agtuawan, bakit? Tagar mo sartan. Sa kanto agdigos. Kumusta nga ito yung trabaho? Bakit? Maya, awan problema. Apay no, agsardang ka ng agtrabaho. Kas kahiray di grocery. Ita niya aga po apagsardangan na. Apay, maitid mo dagiti kayat ko agatangan para iti bagay. Manumula nga iti sweldo nga agkon construction. Di naktupay maikan iti igatang ko. Uray bangbang lulaang. Anya La Ketdin. Kat iyaw awat ko mo't amin ang sweldo ken ka bakit? Kurang tupay nga igatang ko kadagiti masapsapol dito'y balay. Tingay pagbayad iti kuryente kandanaw. Umanay, basta amom nga i-budget. Ay basta, agtrabaho aklat ta. Pagsardangan na Ketdin. Tapno, wada ko mamot mga sikaso kanina. Tapay nga asikasuan ka ngay. Ata, asawa na kang arod ba kay? Lakayan kan, paasikaso ka pailaan. Anya La Ketdin. Nakita ka diti paraangan yung agpapainit, friend. Isu nga inasitkan ka. Apay, awan trabaho? Day off ko, friend. Apay ka di. Diretsaan ka na. Dahil kat saan ko apa nang dadaal kinibakat mo. Ngamnas kan nga ibakakan ka. Kat adakan kan noon niya ti aramidam. Anya ka di dahi talani. Panang isakit ko dahil kan ka, Nestor. Gaputa agpagayam ta idi pailaan. Idiritsum ka din, di ka mo iba ka, friend. Anya laki din mo ta.
Nakitak ni Brenda ija ili. Ada kaduha na lalaki. Ah, Di na amwa sinurot ko ida. Simrak da iti may sa hotel. anya? Amangan mo, nung saan nga iso dyan nakitam? So, sa anak lakit di nagbidot, friend. Ni Brenda da ijay. Anya lakit din. Jak amo no apay asimrak da ijay. Iso ati makunak, paliiwom ni bakit mo. Panagkunak ka saan ani bakit ko dyan nakitam? Amangan nung karupro pa na lahat. Dakil ti panagtalag ko ita asawak, friend. Nana, nun sama dyan darong kanyak nilanay. Nga dalalaki ni bakit ko. Tamanong aldaw na sana simbang sangkoy. Sana sa talaga po no nga da lalaki na. So asanin na nagawawan. Ta simurutin ijay lalaki na. Anya lalaki din. Garang ganyang na jay ababoy. Huwag nga raw. Kunak nunanak manday di Brenda. Ay, saan mo't gayam ta na iturod na kaaliputan? Anya lakit din. Uwan nga ron narang takatang inayat ken impating ko'y tinapod no. Yung apay na ito rin nakaliputan. Anya laki, di mo tinaya. Nagligat laki din at lumukan ako sa malam. Nagkatutit tao. Sa bagay, panag-grower ng aming dagi tinaggapo iti trabaho ng eskwela. Ha? Ni Brenda? Brenda! Brenda! Mapit lang! Ha? Anya ti bagam? Taka di ti lalaki anang iso katam kanyak. Juan! Siyak! Pasensya kan pare. Saan na kan ngayayatan ti asawam? Ala, hintan Brenda. Di mo dangran ni Rene. Saan ka nga ayatan? Nawatam? Yung agasawa ta! Saan ka nga rudan nga ayatan? Di mo ipilit tabagim. Anya laki din. Ala, intan Rene. Brenda! Brenda! Mapit lang! Brenda! Nailiwliwag mo mo't siguro ang tinapasamak anak ka. Masakit lata, nanang. Sus, waksi mo, ti sakit tinaka mo. May amon di garang ganyang asawa. Lalaki din. Ne, Na. adag tuk-tuk tao. Siya kung tumangilo ka titiri daw, nanang. Nestor, Brenda. pangasim tapas diragan naklakay. Oh my God. Sumrak ka. Ha? Brenda! Siya ngagpaiso nanang. Na, masiko ka? Nagtakalan tachan ma. Dandani ka sa mga aganakan. Wan tatang, kat kabulanak itan. Anyaman nga oras kat aganaka kong. Ay. Kat, apay nga raw gada ka ditoy. Wananang, pinanawan na ko ni Rene. Aniya! Garang kanya ka talaga. Ito na pinanawan na kanya lalaki. Sa kagsubli. Nanang. Tatang. Pang-asiyo. Ikan tayo kumaiti maikadua agon daway ni Brenda. Wan tatang, nanang, ikarik. Saan kun nga ulitan tinaramid ko? Kan ay ayatek pa'y lagayam ni Nestor. Oras siya tatang. Nanang.
Ay, ayaw tiglat ti asawa. Ay, Isa o pakawan kasta lang ti kalakanaking ka. Ti magpakawan ni ti asawa mamang lilipot. Anya laki na. Agmauyong ka, Nestor. Agmauyong ka. Lakay, Kasaon na anak mo. Tama nga, lumahay plano. Tinauras. Anya laki na. La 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 la. Kustong baby ha. Saan ka ngagsangi uwing? Anya ngay. Naragsak ka. Ngagawawin iti saan mo mutaputan. Tatang, lagbalin mo tan napatig kanya ni Bibi. Napatik. Urasan asyak ti amana. Ay, unay ka dahil kinamag mo. Anak ko. ni, da kayong magayam, tatang. Nagkakugagsagsagay, di anak ba? Ni magayam dito, di mga awet, di ta anak ba? Napanak ngamin nag-CR, tatang. Tatang, pangasiyo ah. Alam mo to yan ni baby, tamapan kan iti trabaho lakay. Rumbag lang nga si kati mga awet, di ta anak ba? Sige nga ron bakit? Ina ko. Tatang, panawan kayo pa. Nagbutin, ijay talo ko. Saan pa kini? Nagadumada na bulong tinaragrag iti paraangan. Agwalwalis kayo mo iti paraangan nyo, nana. Wow, tapuorak intun manam dagiti nagango abulaw. Ay, wan gayam, nana. Adamot instant nga apo ko yo. Ay, wan nga raud balasang ko. Ngaman niya ngay nga raud. Adaditan. Aklunon milatan tawan mo't basol day ubeng. Ay, katuan anana. Masya naklagamin iti anak ko. Gapoy ti pananglibot ni Brenda kankwana. Ngam nagkarimot kit di ani Brenda adinan ulitan ti inaramid na. Sapay la kumaa, tamatungpal na ti Karina. Ay na, maray awak kang kanak ko. Maikat yung banog ko. Nagdaras nga ron nga aglabas ti aldaw. Dakalan ni baby lakay. Kunyaron ba kayo? So magmamanulang na bulan. Makatawon nan to. Wala kay. Kati pagyamana. Mariknak anapakawanda kundana ng kantatang. Katuan mo ngamin bakit? Kung naktumot napakawanda ka. Kanya lagi din na yan. Iso pa nga si ma. Saan mo nga ulitan tinaramin mo, why? Wala kay. Ikari. Saanin ang maulit. Promise. Anya lakit din. Atin, bakay, ayaw ka talaga, atin, nalaki dito, apo ko. Ay, ulay ka tayo tuwing aglulon, aya. Nakaragrag sakda. Ay, what it ay, wala. Tadi makaparay awa talaga ito apo ko ta. San ay apo ko? Na, kasi na maawatan naman. Kung nagtumang gawin, maawatan na. Tatang. Siya kundi makita kini baby. Nakaluto ako. Ingkay mga ning. Ay, kaya nagigitan tayo na. Ano ka? Mangan kayo latan kini nanang, tatang. Kaurayat ni Nestor. Aggidan kaming ton, amangan. Ay,
Kaya't ko kumamanon trabaho. Uray ka dakil matan ni baby. Mabalinan a panawan. Anya? Wen, tati masweldo. Iso ti igatang ko iti masapsapol ni baby. Gatas, diaper, kanda dumapay. Mababainak nga minang kan kalakay. Sikat tinang ibaklay iti responsibilidad jay ama ni baby nga awanan bain. Ay na bakit? Sana parikod day ta? Anya lagi din na. Imbilang kong kaspudno ka anak ko ni baby. Pat unay ni baby. Amok day ta, lakay. Ngam no mabalin, palubusan na ko mga agtrabaho. Tatalaga ang mababain ako. Nang runa kadananang kantatang. Ay, Alakay, palubusan na ko. sila. No isote ko nam deso. Ay nagyaman na lakay. Wunan, lagi din na bakit? Maturog tangarudang. Tamasapa akong agreing inton bigat. Tamapanak iti sigod ang nagtrabahwak iti. Takasaritak ni boss. Barang kayat na pa nga agsubli ak nagtrabaho iti grocery na. Maturog tangaruday. Arako ba naman mga rugba kay? Bayat ti panaturog tanya. Ay katun alakan. Anya laki din. No kasta, agtrabaho ka man ay. Wala nang tapno matulungak ti asawa. Nang runa kadagiti kasapulan ni baby. Ala basta. Nagsaritaan nyo na itaabahan iti asawam. Wala nang kat imanugot mo't. Iso nga ano sa nyo pa'y laang awiran ni baby Wow, sana parikot na ita. Aniya laki din. Nagsingpad to pa'y diya apo ko. Ay naagyaman ak unay nanang. Apay pinalupusap nga trabaho di asawa. Tapno matulungan na kano, tata? Uray saan ko man? Mababain ka no? Ay, matanagan lang amin anak. Ang maganda ulitin naman di inaramid. Di pa naglipot na king ka. Saan mo siguro, tata? Ta nagkarimot adinan ulitan. Ay, sa pala ko magaroon. Takari asaan nga Intayab di kali. Nalaki na. Kahit maisalat saan to na mag-aaway. Nagrigat matan ti agsada iti lugan. Hello, miss. Ay, hello sir. Si Kamagayam. Inal daw samot ti panag-grocery iti pagtrab-trab ako. Hinapod na. Uray awan ti katangag. Kapilitan agumatangag tapno laeng makita ka. Anya? Di nakman angawin akasta, sir. Pudno ti magbagag. Nagado ti awit mo. No kayat mo. Itulod ka ni Balayo. Ay na di nakangawin, sir. Tatalagang agpaituluda. Nang runa ka nagrigat ti agsada iti pagluganan. Sa anak nga gang angaw, anya lakit tinaya. Ala, umay ka. Tamapantay dyan nagiparking nga kitilugan ko. Addakan ba kayo? Masansan man ang maladaw ka sumangpat Ay, wala kay. Kanayon ngamin nga ado ti customer mi. Sayang mo't no ag-close kami adagos. Kastaya, mala, ingka nga ro doon nagpulis lamangan tan. Inururay ka taggidan ta. Ay ikwan. Nanganakon. Nagpakan ngamin ni boss. Kasta, Ni baby, nakaturugan. huwag, pinaturugan ni Narang. Aday di silid da. Saan ko nga ro din nga alaan. Sige, mapanakon iti silad ta. Nabano ka, kaya kuntagin na. Makadlawa ko na. Kasta man, hindi ka na yun nga ipambar akas idi. Ay, sapay la ko ma. Tasaan man ang apumod no, ti atap ka.
Agar mo sar ka ba ya? Saanan, tamangan numala daw mga anak ton iiling. Nasa papay mo? Nala. Sumango kan di talamisaan. Kita sarak ta makanta. Kuna lang nga roden nga agdardarasak. Dagulit ka. Anya La Ketdin ay. Mala, yung kangarudan. Ayong gayam, birthday ni boss. Mapan kami kano ije balay da numalpas ti trabaho me. Anya nga oras nga agawid ka. Depende. Agawid ak tulat ta ka di. Anya La Ketdin ay. Sige, inakong. Nay, apay, saan ka sumrak iti trabaho? Anyat orasan? Nana, sana nagawid ni Brenda. Anya? Ay, sa dino nga itinapanan na. Tipakanan ay digalman. Kat mapanda ka nung makibirthday kini bus na. Anya? Ay, sa bale, ti agparparik na kanyak anak kaw. Ang mga no, aramida naman ang tikas itinaramid na ide. Ay na, saan ko mga mag-ananang? Pinakawan ko ni titamaw. Ita, ramidin naman ay. Nya lagi di mo tangagasatan. Ay, talaga kanyang di asawa. Inulit naman ito naramid na inay. Talaga sana nagawawin. 9 months later, ewan pa lang may. Huwag nga ro tata. Talaga siguro kastoy tigasat ko. Panaawan ti asawa na. Ay, talaga nga awan ti manak na kami na babay. Di nala pinanunod ti anak na. Nukaano na pagkawan mi. Naglalaki man ay. Pligan. Sabay pa mo, tikas niya yung klase ti babay. Huwag tata. Ipamaysak lang yung atensyon ko iti anak me. No paisan ang nagtahod kanyak. Patpat ti ubeng. Kasta, very good. Nestor na ka ay. Tatang, imunagaklatan ata nakalukat matirita. Brenda, Brenda. masikog ka man na si Mang Pait. Wala kay. Tapinanawan nakmanan tinakasikog kanya. Iso pakawanan nakadiya. Taawatan nakmanan. Ikarik. Talaga sana na maulit. Promise lakay. Basta pakawanan nakadiya. Nagpos ko te rupa ma. Nabilaro na kari na ita. Kari ka, kari. Nga bawa mo natungtong pa. Kari nga Intayab ti kaliya. Anya La Ketdin. Magluti ko na ni tatang. Awan na tungtung pala ka rin. Kari nga Intayab ti kali. Isa pumano kan. Tadyak kaya atin ngagsubli ka pa'y kanyak. Kasano kami nga rodan iti sikog ko lakay. Ay, makamu kamot ka na. Ingkabirukan dyan na kasihugin ka. Hala, pumano kan. Tadyak kaya atin ang makita ti panag-group-grupam iti kaano man. Balang kantes a babae. Ala! Panaw! Oray kasanaw, ti kinasingpad ti maysa tao, at dalat ta pagpatinggaan na. Anya La Ketdin. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysa pay apakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya La Ketdin. Isagsagot ka na kayo, ti dhanmartz YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.